Maying hapon sa tanan. Ang pulong sa Dios para kanato today is makita nato sa tulo ka passages, no? Pero sa opening ako lang ihatag ang una. So kung namoy Biblia, pwede mo moabli sa Deuteronomy kapitulo 6 and tan-awon nato ang bersikulo 5 ug taman sa bersikulo 7. Deuteronomy 6 verse 5 to 7. Nuingon diha na love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Today, it's known as the Great Commandment, no? Ang pinaka-importante na sugo na gipangutana si Jesus ug mo ni iyang gi-quote sa katong nangutana niya, Lord Jesus, kung imo bitawng ingon sa amoa, unsay ang pinaka-importante na commandment, mo niyang gisulti ni Jesus. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Sa panahon iyan ning gihatag sa Israel, wa lang siya ni undang ana no, pero naa siya padayon ug busa mo na atong tanawon karon. Ug kaning akong mga sugo nang gihatag kaninyo, gumikan sa kaning bersikulo 5 na higugmaon siya sa tanan natong kusog kasing-kasing ug sa atong tanan na nakalag. Kaning commandments na akong ihatag kaninyo ay dapat naa sa inyohang itanom sa inyong kasing-kasing, inyong dadon sa inyong kasing-kasing, inyo kaning memorizon, inyo kaning dili kalimtan, ug dili lang ni para kaninyo, ingon siya sa bersikulo 7, inyo gining i-impress sa inyong mga anak. Kailangan imo kaning ipasa, imo ning itudlo, imo kaning istorya sa ila. Kung naglingkod man mo sa balay, kung nagbaklay man mo sa dalan, kung naghigda man mo sa inyong katre, o kung nibakod na mo, bag-o mong mga nagmata. The topic for us today is ang precious gift na gihatag sa Dios kanato. The gracious gift of God para sa atong mga pamilya. Let me propose to us this afternoon na ang precious gift na iyang gihatag kanato is siya, no? Yang bugtong anak ni Jesus, iyang gugma ug iyang pulong. Yang pulong, di ba? Kung ang gihatag sa pinakamaayo na gift gihatag sa Ginoo para sa atong mga pamilya is siya. He himself, God himself. Naa diha because He is truth. He is love. And therefore, kung pangutan-on ta mo karong hapuna, a very good question na dili lang bitaw, ay di mo tubagan kay kabalo ko kay usually sa iyong tubag Pero pang sa inyo ning pagpamalandong ninyo unya og karon, kumusta inyong pamilya? Kumusta ka sa inyong family? Kumusta imong family? And our family is big, no? Ako, I have my own family now. But I'm also part of the Chong family, no? Na where nagdako ko sa akong sa akong otoridad, sa akong inahan o gamahan for 34 years. I was 34 when we got married, no? Late na ko. Wag tularan. No? So karon 34, saan mo ko? 45. Akong anak na kinamagwangan, 9 pa. In other words, why retire ni Doy? No? Hopefully mawala ning K plus 12, no? Pero kung padayon na, sa isinta ka pin, nag-eskwela pagapon akong mga anak. So that's really the ano ba na if I'm looking at my family, akong asawa si G, akong duha ka anak, I'm looking at my family, that akong mga parents, no, akong mga ginikanan. Nagtanaw ko sa akong mga igsuon. Nagtanaw ko sa ilahang mga anak, akong mga pagumangkon. Naapog ko'y mga igagaw. Naapog ko'y mga uncles, aunties. Kumusta? When we say that, no, kumusta inyong family? Okay ba ta? Tanan? Is everything okay? You see, why am I asking that? Tungod kay
dili kailangan ka mutlantaw sa layo, makita na nimo ang naay alarming kayo na number of family in trouble. No? Daghan kay problema. Dili sa layo, kundi na sa imong kagulingong panimalay. Sa imong kagulingong pamilya. Now you wonder why? Why man? Philippines, we are an independent nation. Di man ta komunista. Dili man ta kanang bawal ang Christian here. In fact, moingon pa tano, nakita pa ang the only Christian nation in Asia. Meaning, kung statistically speaking, if mo survey lugar ka, mas daghan po moingon diri sa Pilipinas, Kristohanon sila, nakaila sila sa Dios, nahigugma sila sa Dios, kaysa moingon dili. Kaysa moingon bitaw na, di ko mo to Ginoo. Naglibog ko kung naabigay Ginoo. Wala, mas daghan pa mo ingon sa atoa, nagtuo ko na Ginoo. Imong ingon, nagtuo ba ka sa Biblia? Nagtuo ko sa Biblia. No? You will encounter more people than not that will say that. Pero how come, daghan mangyapon kay problema ang atong mga pamilya? You see, as I'm a kids minister, no? Sunday school teacher ko for 8 years. Youth team leader or AKA youth pastor as for 7 years, no? And counting 9 years in sa adult ministry. No? So unsa man ang number 1 akong ma-encounter sa tulo ka stages lugar na akong nagian dire? Problema sa pamilya. No? You see, ngano man na, if you look back dili layo 50 years ago, makita na nimo na even ang atong kultura o atong gobyerno, makita gyud nimo ba na kaning kalibutan na naata karon nagpuyo, dili kani nahigugma sa Dios. Dili sila nahigugma sa Dios. Ay katingala na kung karon since 50 years ago ang mga bawal himuon na og okay lang na. Dala man kakamlipay. No? Natay mo slogan no karon no? Kung saan ka masaya, sige, suportahan kita. Managikan. Unsa man atong ginapasabot ana? Kumingon lugar ang usa, gusto nako puyo aning usa ka tay, gusto nako mag-live-in aning usa ka akong nakita na kaklase or katrabaho. Ingnan ta sa atong kultura, ingnan ta sa atong kuana, okay ra na. Suportahin na lang. You see, ang mga values karon, what is true, what is good, what is noble, what is holy, ginailis-ilisan na karon sa unsay ingon ang Ginoo, di maayo, unsay sala, kung karon okay ra na, mao na imong kalipay. Danha ka, masaya. Loving ka karon kung imong ingnon gidawaton tay kanak, pwede na buhatan nak. So you see, wala man tay divorce, kay Christian nation man ta, pero unsa atong ginabuhat? Ilisa na natong sticker og divorce to annulment. Mura ba itong imong makitaan sa Divisoria sa una? Unsa imong gusto, sir? Mupalit kag DVD? Unsay brand? Sony. Type sa sir ha, Panasonic, yung koon sticker, Panasonic, yung ilisan og Sony. Sir, Sony. 1,000. no, mura na kana ba? Sa may ginoangan nimo. Ilisan lang nimo ang ngalan, pareha ra man gyapon na. No? Na unsa man ang ato karong bersyon sa divorce? Well, we have many. We have annulment, we have amot say tawag ani, walay label no, no brand, generic no. Di lang di mga parmasihan no na mga ano, di ba? In fact, few days ago, nangutana ako sa a very simple question, kumusta ka? And all of a sudden, nakurat kay ko, ninhilak siya. Ano naman? Ang iyang family, di ay, is, dugay na di ay separated ang iyang parents, and dili lang sa separated ilang parents, nagkuha og live-in partner ang iyang tatay na pareha siyang edad. Pila imong edad? 31. Pila edad si mong tatay? Kung 31 na ka, pila edad si mong tatay? 50, 60?
But, unsa man na? Well, we say it today, no? Wa may sayop, no? Naghinigugmaay man, mi. And we have all sort of excuses. But you can see the effect. No? Kita man ang epekto. Guba og hilak. Grabe ang hilak o grabe ang sakit sa nabatian sa anak. Anak pa lang na akong kastorya. You see, kung sa una, ingon si Jesus or ang Biblia, tungod sa inyong kagahi sa inyong ulo, although God hates divorce, gitugtan na lang na, unsa man ang mga grounds, immorality. Pero karon, unsa man ang grounds sa divorce? Kung tanaw ka sa mga lain nasod, unsa may grounds sa annulment karon? Uso kay sa ato karon, no? Is, in fact, bago ko nakatambag sa usa ko ka amigo o amiga, under the process of annulment, ayaw. Kabukaon silang grounds, dili immorality. Mental incapacity. Dili daw kaya. No? Naa daw mental problem. In other words, nag-akyusahay sila karon na buang-buang sila. Buang na siya. Buang di na ko niya. Mingon pa dong usa, siya actually ang buang eh. So kinasuhay sila kung kinsay mas buang nilang duha. Whereas ang ilang gibuhat, kung ingon ba sa Biblia, mo na ang buang-buang. You see? What's that? That's an attack on the family. Who's allowing that? Atong government, atong kultura, pakpak pa na sila. That's it, girl, fight! Di ba? Mo cheer pa na. Unsa ba ang atong nadunggan ganina buntag na makita nato, no? Kung nakay anak na lalaki, nakay anak na babae, ang anak na lalaki daw ganina buntag ingon siya, mo'y padulaon nimo ang imong anak na babae, mo imong tagaag responsibilidad. Unsa may tawag nimo ana? Pareha sa gibuhat ni Satanas sa Garden of Eden. Gibaliktad. Di ba? Ang mga lalaki imong i-train na maging irresponsible kay palangga, no? O ang mga babae na noon, imbes, no? Sila ang suportahan o proteksyonan, sila na nang tagaan sa burden na unsay dapat sa amahan, sa inahan, o sa lalaki. Busa, unsa man akong number 1 counseling times when I was a youth minister, si tatay or si nanay, pour out niya iyahang kasing-kasing sa ilang marital problem sa iyahang mga anak. Pero dili willing mo usab. Ila lang i-pour out alang reklamo. Kabaw kanak, si tatay ba? Sa pikas po, kabaw kanak, kanay mo hang nanay. And taon, si Inday, Badiday, nagdako. Buak ang kasing-kasing. Kaya iyang mga ginikanan. What's that? That's problem, right? Na ang mga lalaki naingana, ang mga babae nangingani, even ang linya sa unsay lalaki o babae ginabura na sa atong panahon karon. Luoy kay atong mga anak ugma. Kung magpadayon ni. O gapadayon gyud ni. Atong mga babae, atong mga women, what is culture now saying? O dictating? Kung sa una, ang lalaki ang breadwinner, siya ang mag-work so that the woman can focus and work on the home, unsa man karon dapat. Dili na enough ang trabaho sa or income sa imong bana, kailangan pug ikaw, nanay, mo trabaho pug ka, mo gawas pug ka. Sagdi na imong mga anak, basta naatay mahatag na nindot na kinabuhi nila. No? Para sa ilang kaugmaon naman ni. So what's happened? One of the number 1 thing that happened in the Philippines, or not number 1, no? Usa ka saddest akong ingon. OFW families. Anong masad man ko sa OFW family? If daddy leaves for another country, o ang iyahang anak is 1-year-old, 2-year-old, 3-year-old, maski 10 years old, that's sad. Ano naman? You mean to tell me, for 1 year, dili ni mo makita si daddy? Dili niya makita si daddy?
dili siya ma-embrace ni daddy. And you mean to say, mabawi ra na siya sa video call o kaning balikbayan box? That's an attack on the family. What is the number one statistical problem of OFW families? Extramarital affair, kabit, ug mga problema sa mga anak na nagdako na wala iyahang daddy ug iyahang mommy. Pero what do you have? Today, OFWs are called heroes. You are heroes. You're the reason why we are doing well in the Philippines. What has happened in our home? Kalingawan, daghan kay kalingawan. Mabisi kita sa tong kalingawan, nabasagdan nato atong mga responsibilidad. Kung sa uban na nasod, mas dako pa daw ang kaso kung mapatay kag iro kaysa mapatay ka og sanggol na nasa tiyan. Think about it. Kung patyon nimo ang usa ka tawo na naa sa tiyan, kay buntis, wala pa siya ni gawas, pero patyon nila, tawagon sila ana og that's exercising your right. That's you're doing what you want for your body. Good job. Pero kung mapatay kag iro, you evil, you deserve jail, no? Ingana ka baliktad. And wala pa man na niabot diri. Pero sa US, ningon diha na kana ilang First Amendment, no, kanang the right for free speech, making pornography. Maghimo silang porno, bastos na mga video. Mao daw na protektahan sa ilang First Amendment. Pero kung tudloon nimo imo mga anak na magampo sa public school, ang teacher mo tudlo gibawal. Mutudlo daw ka og sex outside marriage is immoral in public school sa US karon, mao daw na ang violation sa ilahang constitution. My dear friends, dili na layo sa ato. Padulong gyapon ta diha. Ingana kadaotan ang atong kalibutan. Ngano man? Ayo katingala. The world hates God. The world hates the truth. That's why do not love the world. Di ba? Now, my dear friends, kung na-embrace ba nato, whether unconsciously or unconsciously, ang kaning mga binuhatan sa kalibutan, ato ni karong dayong dadon sa balay. Or, maybe, bata ka pa. Tungod kay imong mga ginikanan, dili Kristohanon, ilang ginabuhat ang mga kalibutanong pamaagi sa pagpadako nimo. Ug mo na imong nadakan. Ug karon na Kristohanon naman ka, you still find yourself na katong nagdako ka, hate man kay nako ni akong ginabuhat sa akong samang ginikanan, no? Nganong nabuhat naman pod nimo again. That is the cycle of sin, my dear friends. There is an alarming number of family problems. I hope nakita ninyo na dili akong pabugaton yung kasing-kasing, pero ipakita sa anak ko sa inyo unsa ka seryoso ang atong problema sa pamilya. Kaning akong sermon karong kahapuna, dili lang ni para karon. We see this magyud ang urgency ani sa GCAF na kami mga elders nang ingon muhatag na gyud kami og panahon or time every year na mo focus ta sa mga pamilya. We will relaunch ang atong F1 Family First Ministry. Karon atong tawagon Christian Family Ministry. Abangan. And then karong Wednesday, Thursday, Friday sa atong prayer meeting, ang atong tema is tungkol sa atong mga kaminyuan, parenting. Because we see this. There is a great alarming number of problems sa atong pamilya. Dili ta exempted diri mga taga-GCAP. Ahaman ang simbahan sa tanan na ingani nagakahitabo. Ahaman ta karon. Unsa man ang atong mabuhat bilang simbahan sa Dios. If we look around, if you go to a Christian bookstore,
dili mag-shortage ang libro. Kung mutanaw ka sa YouTube, dili mag-shortage. Kung ingon ka dito, Christian family, dili mag-shortage ang imong pwede matanaw na videos. Dili ka mas-short. Daghan. Mas daghan karon kaysa sa una. Mas available karon, libre pa, kaysa sa una. Pero instead, namugamay ang problema sa atong pamilya kay available na ning mga resources, no? Nidaghan naman noon. Wa man ni gamay. Nay nag-survey, ilang ministry is ga-survey sila, ingon sila, kung tanawon bitaw nimo ang mga divorce or problematic marriage sa sulod sa simbahan o sa gawas sa simbahan, mas lamang pa daw ang mga nasa simbahan na problemado og marriage kaysa sa gawas. By a few percentage. In other words, unsay pasabot nila ilang kita ingon, walay diferensya. Ang usa ka ang naa sa sulod sa simbahan ug naa sa gawas in terms of these family sin cycles and problems. So let me give you dili pa niyo ang solusyon. 3 observations basin unsay problema nang ano wa may kaibahan ang nasa sulod sa simbahan ug nasa gawas. There's 3 parts of this problem. Ang una, 2 parts. Ang una is daghan karon. Remember ang akong story? Ilis-ilisan lang og sticker. Pero pareha ra rin na, ilisan lang og label. Daghan karon mga muingon sila Christian books sila, Christian programs sila, Christian ni sila na resource about family, about ana-ana, pero dili diay na tinuod. Piki di na. Naara din gyapon na siya sa mga psychological lang mutanaw. That's one part of the problem. Because kung musunod ka, desperate ka, nangita kag advice, niadto ka sa bookstore rin, ng Christian bookstore, nipalit kag libro, waka kabalo, ang imo din gidala sa balay, dili din na siya tinuod na Christian book. Piki din na siya. Dili din na siya mo'y makatabang nimo. Dagan kay siya practical isulti. Pero nasulayan nimo. Problema ra man gihapon. Kita nimo dili mao na ang makasulbad sa atong kaminyuan, atong mga family problems. Because that's the second part of the problem. Grabe man ang demand sa practicality. I've encountered that. Moingon ako sa katao sa ako, just tell me the practical applications. Tapos. Yung kailangan ng mga Bible verse, ayun na. Di na kailangan. Basta ingin lang ko unsa akong kailangan buhaton para ako ring mabuhat. And the logic is, ma-apply na ako. Ako pangutana sa inyo, pila ka book good advice about family inyo nang nahibawan. Ipalista gali na ko na ninyo. Sobra pa na sa kadusina ba? Pero ako pangutana, pilas diha sa imong gilista, actually imong gituhuan o imuhang ginakinabuhi. Knowing does not have the power, my dear friends, to solve your problem. Kung inihapay ta og nahibalan, makaingon pa ko, mas basin, mas daghan pa mong nahibalan kaysa ako. Malamang. Diba? Pero, ngano man na maski daghan kay kag nahibawan, maski lawyer pa na imong degree, maski negosyante pa ka, maski daghan pa kag saludo sa imo sa opisina, pero pag uli nimo nganong tigre ra magyamo ka og bear og lion or sa padha, no? Nang di man nimo makaya. My dear friends, that's the problem. Because ang demand o ang aabi sa mga tao is, give me just 10 practical steps. Give me 20 practical steps. Know that I can do this. Experts now are producing that. No? Ang mga eksperto, so-called eksperto, tagaan ka na. Mo yung gusto eh. Mahalin ako libro. Sige, tagaan ka. And we have discovered they are part of the problem, not the solution. So, where is the church in all of these things? Dapat kita mubalik sa unsa ang gihatag sa Dios kanato na mga prinsipyo para sa atong pamilya. Simple ra kayo. Kung tagaan kag 50 ka practical step, I would rather let you do this. No?
Balik ta sa mga biblical truth, the principles of family. Because remember, ang pinaka-greatest gift of God to the family is Himself, His love, His truth. If imo bitaw ng tuhuan, bahala, guba ang imong pamilya na dara ka nagdako. Makahimo kag imong pamilya, kung tagahan ka sa Diyos, o asawa, o anak, manindot. Nga naman. I'll give you 3, for example. Gamay raman. Dili man maabot og usa ka libro baga na libro ang mga prinsipyo na nasa Bible about the family. It's a start, and makita nimo no, you actually imo ning buhaton 3. And tagaan ta mo din og 4 after ani na unsaon pag breakdown ana. 3. Kaya akong gibasa sa inyo. Kung higugmaon ninyong Ginoo with all your heart, soul, and mind, yourself, o kani imo ning i-keep sa imong heart, kabo ka, you will be learning to love and obey and trust God. And nakita nimo sa versikulo 7, unsay dapat nibuhaton nimo kung ginikanan na ka, kung lolo ug lola na ka, imo gid kaning i-make sure na matudlo nimo sa imong anak. That is parenting. 5 and 6 is being a Christian. Loving the Lord with everything that we have. That's principle number 1. Number 2, makita sa Proverbs 23:13 to 14. Ayaw og pugong sa pagdisiplina sa imong anak. Kay kung tungod imo man siyang disiplinahon og ipanish sa rod, dili siya mamatay. Sakit. Dana nimo makita no? Every time I have to do this, makiingin ko, Lord, masakit pa man akong gibati kaysa sakit na pagbunal. Broken heart ko every time. Pero mo niya akong gigunitan na kamatuoran. Na kailangan ako ni buhaton, maski kapoy na kay ko, dili ko ganahan mo buhatan ni. Sakitan kay ko buhaton ni. Pero nagtuo bang ko na mo ni ang paghigugma na tunay sa akong anak. Na kailangan makatuon na akong anak sa disiplina o sa kahadlok sa Diyos. Ako siyang i-discipline, i-punish sa rod. Kay mo mani ang makaluwas kaniya sa iyang kalag sa kamatayon. Kung maka-learn siya na better day mo obey kang daddy, maka-learn siya, nindot man day kayo mo obey sa Ginoo. Unsa man ang gingon sa kalibutan karon? Ayaw na, gentle parenting. No? It's a response, I tell you. Sakto man po na ilang response na carried away lang. Ilang response pag anak sa mga abusado na ginikanan. Kana ba itong gigil na kayo ng abusado na ginikanan, tungod silang kasuko, nasobraan nila ang ilahang pagdisiplina. Dili na sa paghigugma, kung dili sa ilang kalagot, sa ilang frustration, nang nganong di maging motuo ilang mga anak, kahit maging mga ulo, ilang bunalan, ilang kulatahon, ilang ibitay sa sako, ilang ipaluhod og asin, ilang pakuanon og mga libro og ipaluhod, daghan kay mga sayop. Nga naman, well, wa man sila kabalo o wa man sila kinabuhi sa prinsipyo number 1. Busa ang ilang pagbuhat sa ilang pagdisiplina, lain-lain. Unsa lay tama sa ilang ma-feel o ilang tanaw. And number 3 na prinsipyo is apil ang mothers no? Mga ginikanan, ayaw sa inyong pagpadako o pag-train sa inyong mga anak. Sa pagtudlo kanila, ayaw sa pamaagi na ma-imbitter sila, na ma-bitter sila, masuko sila. Kay nga naman, tungod they will become discouraged. Na ako'y conversation sa akong asawa, ako man na silang ginahatod, several days a week, and then one time na ako silang gihatod, and pag naog na nila, na find out ni G na nalimtan ni Dylan ang iyang bag, iyang ID o iyang ballpen. Exam week pag yun. So, ni sirit ang dugo ni G, iyang nasermonan ang iyang anak, and as nibuhat na si G, nakarira si G, dili naman ni tama, no? Kay nanawag man ni si G sa ako later in the morning, ingon siya, babe, nabuhat na po na ako, babe, ingon na ba, nagstorya na ba may Dylan ani before na kung musirit na daw yung baba, si Dylan daw ni-express yung feeling, ma'am, instead of
when you do it like that ba, you tell me again and again and again na naging ba na ratatatatatatatata. Sa expressive ba kasi Dylan? Ma-feel daw niya na mas maging mag-uol na daw kasi anak na yun. Guol na rin kayo. Na instead of being encouraged, discouraged kayang gibati. Then ako pag storyan mo nga kabalo naman siguro kabib no, ingon man ang Proverbs, ang tao mas mupili pa mopuyo sa atop kaysa sulod sa balay kuyog ang usa ka asawa na grabe ka nagger og baba. So it does not help. Siya agree si G. Sige, mag-sorry ko sa iyaha. No? So when we got home, I talked with Dylan and I said, Dylan, I heard you and Mommy had a talk. And I told, so you have to learn from this, ha? What can you do next time na dili ka makalimot sa imong ID o sa imong bag? Una-una siya kadali, akong ibutang sa portahan before siya matulog balik. And kung naman na siya spare time, matulog man na siya balik or mawi. And then, dana na magkarag-karag, makalimot na dayon. Okay, so do that next time. So you see, there is a way to raise and train and discipline our children na dili siya ma-discourage, dili siya ma-embittered to the point na ma-provoke sila to anger, naapod. But I heard an excuse from a parent. Ay nangana kay ako gani, katong gisingka-singkahan ko sa akong mga ginikanan sa una. Wa man gay ko ni tingog. Then, so meaning okay ra di ay. Okay. Pero, lami kayo pangutanon ba? Pero kamusta makakatong gisingkasikahan ka? Nakikibati na kalipay or napog kay murag bitterness? So, ano ba? Dili man pasabot na nadawata na nimo sa una na sala, kailangan na nimo, okay ray, buhaton nimo karon kay ikaw bitaw, yagi ka, ni okay bang ka? Ano taw? Dili ingana, my dear friends. Ayaw ingana, ayaw ipasa ang sakit. Ayaw ipasa ang sala. Otherwise, there will be no end to your problem. If you do principle number 1, love the Lord your God with all your heart, soul, and strength, isurrender na nimo. Isurrender imong karahang ugali. Ayaw paminawa imong unod. Buhata unsay gisulti sa Dios. Ug diha nimo makita matambalan imong pamilya. So, naata karon sa kuano? Okay. Tagaan mo upat lang for the sake of time. No? 3. Number 1, hinumdumi, gikan aning tulo ka prinsipyo na ang mga anak nato, dili ni sila dapat tan-awon nato as hardship, burden, kung dili blessing. One of the ministry, magpasalamat ko sa Ginoo karon is, ginatagaan ko yung ministry na maka-counsel kog people before sila maminyo. And I will always ask them this, nagstorya na mo kung pila ka anak inyong gusto? And I will get different answer. But the common one is this, dili sa may gusto ka anak, nga naman, gusto sa namo i-establish among career, gusto sa namo mag-enjoy, and then mabalaka pa mi kinsay makabantay niya, kay way mabilin, and I will always get that ba na murag mas daghan pa sila lain priority kaysa ilang anak. Now, wala pa man taniabot anak no, pero tanawa gali kinsa itong mga magulang na nasod, na nanay problema anak na klase na pagunahuna. Tanawa ang Japan. Kasi problema sa Japan. Gagamay na sila. Yan naman. Successful first world country. Rich. Busy, tanan. Tungod sa ilang successful life, enjoy kay sila. We're fine, no? Matanaw nila karon children, burden. Ay, nakanuna-unaon sa children. Problema na. Di na lang sako. No? Can you imagine if maging ingana ta dinhi? That our children in the future will no longer want to get married and bear children nga naman. They're so rich, they're so busy and getting all this lingaw-lingaw, no? Ahaman ang mag-start. Kung ginikanan ka karon, then dili na ko kailangan mo sulti sa imuha na one of the greatest gift God gives us is our children in terms of giving us joy. No? The feeling you get na kuguso nimo si baby. No, kung simuto nimo yung ulo, pila ka bulan pa lang, no? Kumot kayo, murag angels kanang powder, no? Angels breath. Pero pag sumuto nimo si 15-year-old, aslum naman, no? Makalimot ta ba na blessing rin siya. Samok ni. Palayo diri, no? And then, but always remember ba,
Children should be seen as a blessing from God, not the cause of hardship. Naikuan rin ba na when Adam and Eve nakasala sila, wala, sa grasya sa Diyos, wala sila kiingni. Silutan ta mo, pangpatyon ta mo, mag-start ko ni Bill and ni Jane. No, wala. Ingon siya, do nakasala mo, palayason ta mo sa Garden of Eden, tagaan ta mo og mga anak. Grasya, grasya. Can you imagine, nakasala na gali si Adam and Eve, kipalayas na sila, kitagaan pagyapon sila og love and grace sa Diyos, natagaan sila og gift of children. Ni-bear silang children. And you know what was the promise? Through one of your children, I will send the Messiah, the one that will save you all. Kabaw ka, my dear friends, instead of looking at your children as hardship, tanawa sila as proof of the love and grace of God, na even wicked sinners such as you and me, pwede pagyudi ay maridim, luwason, o pasayloon sa atong buhing Diyos. Amazing kayo, no? Ang atong children are proof of that. Di naman mo kailangan tudloan mamakak, o mabubuak sa imong kasing-kasing, ilang mo ginang mabuhat, pero what will you do? Diba? You will forgive them. And when they will also tell you, we forgive you, Dad and Mom, for when you mess up. It's such a wonderful proof of God's grace and love. They're blessings. Don't look at them as problem. Ayaw sila itaon ibilin sa mga CR. Ayaw sila pangpatya sa tiyan. They are blessings. They are proof of God's goodness. Pero kung pasagdan nimo sila, they will break your heart. You see, that's why the first people God gives to babies, dili sila isolated. They come from parents. It is through a wonderful, beautiful marriage that children should come and should be born into the world. Problemado kaayo kung si kaning ginikanan makasasala, walay gugma, hates God, and gives birth to children. Yes, naamay grace, no? We've seen naman, dili Christian ang parents, grabe ang problema, naluwas ang anak. But we've seen it also other ways. No? It's a great privilege. Blessing kani. Gusto kog 5 ka anak, sa blessing sa Dios gitagaan pa kog 2. Praise God. It is not a heavy thing. Dili na siya dapat burden kaninyo. It should give you delight. Ingon sa Proverbs 29:17 ani, correct your son and he will give you rest. He will give you delight to your soul. Wow. Kung magpabilin gyud ka og faithful sa Dios, imong buhaton ang katong iyang gihatag na unsay dapat buhaton nimo as parents, and you live a life of faith and you correct your son, your daughter, ang ilang ihatag kanimo na blessing is rest. You will see them grow up to be wonderful people. And the blessing pagyud samot if naluwas ilang ihatag ilang kinabuhi sa Dios. They will truly give you delight sa inyong mga soul. This is something that's important for you, no, to know. Okay, many parents are very sometimes we can get carried away by what we think is right and excellent. We think being excellent and successful is kung madato ta, mayahay ta. Remember this, ang pagiging successful na parent para sa Diyos, wa na niya gi-measure sa unsa ang buhaton sa imong anak. Kung dili, kung unsa ang gibuhat nimo bilang ginikanan. Turon ako ha, sometimes, eskwela, uli si anak, pila mo grado nak? 69, 68 na tay, bagsak. Unsay feeling ni nanay, usahay, or ni tatay? Failure ko. Ama ko nagmali. Nak, ama ko na short nimo. Di ba? What? Because, unsa matong nakita? The parents, if the parents believe
sa binuhatan sa iyang bata, mo iyang success or failure, iyan ang, no, lahi ang mudagan. Pero parenting di ay is about what you do as a parent. Kung niuli si Inday, pila yung grado day? Mas bati pa yun, no? 55. Unsa man imong buhaton karon? Okay? Ngano man, unsa may nahitabo di ay? Sige, how can I help? So, di ba, parenting is all about that. What you do, how you respond, how you trust the Lord. Sometimes, even if we do what is right and what is good, true, everything, matod pa sa Proverbs, dili biya mo dako ang atong mga anak na mahigugmaon nila ang Ginoo. Nahitabo na. Christian parents, I see them to be really loving. But ang ilang anak one day, niingon, Nay, salamat kay sa imong love. Wala ka nang kulang. Pero dili na ako love si Jesus. I love something else. And they will go away. You are not, kani ang atong assurance ha, kung gibuhat na nimo tanan, na dapat nimo gibuhat. Bilang anak sa Diyos, bilang ginikanan, na naay mga sugo na gihatag sa Diyos, kung imo na nang gibuhat tanan, you've done the part. You have not failed. But, on the other hand, mas common pa na nagi pagkukulang ang ginikanan. No? Mas naagi tayo kulang. And you have to be humble, you have to be open, unsa man na siya. Ayaw sunda ang mga daghan kay nahitabo sa una sa atong nauna nato. Na ang ilang mga anak pug moingon tay, ang problema manggod tay kay dili ka maminaw. Ang problema manggod tay kay nay ang imong reaksyon kanang ingana ba imong ginabuhat. And ang response ni tatay o ni nanay is wala kabulay respeto ba nimo na anak, naingnan ko nimo anak. Dili sila maminaw, mo deny sila sa ilang problema, sa ilang sala. And that's what you see many families are in. Na ay breakdown sa ilang dysfunctionality, sa ilang problema nga naman. Dili man willing ang parents maminaw sa ilang anak. Dili man willing ang parents maghinulsol sa ilang sala. Kay daghan kay silang mga blame. Tungod magud nimo, tungod magud sa anak, tungod magud ng anak. And wala sila kabalo na importante na kayo ang unsa ang buhaton sa parents. It's what the parents do. It's not what your child does. Do you realize, my dear friends, na ang kwalifikasyon sa Diyos para sa mga leaders sa church, wala niya gihatag ang blame sa mga anak, kung dili ang responsibilidad is naa sa ginikanan, kang tatay. Na kung unsa man na ang nahitabo sa imong mga anak o imong mga asawa, ikaw ang responsibilidad. Ikaw ang responsible. Ikaw. Do you realize, tatay, kita ang singlan, pinakauna singlan sa Diyos kung atong wives are naggers. Do you realize, my dear brothers, husbands and fathers here, na kung atong anak danha nagwala, mangulatag tao, mga matay tao, naatay tubagunon anak sa Diyos. Nganong atong kung sa atong wala gibuhat o atong gibuhat na sala kanila. Dili na to na mapasa. Success in parenting para sa Diyos, iha kitang tanawon as ginikanan. Naa sa ato ang sugo. Raise your children right. Discipline them in the right way na dili sila ma-embitter, dili sila mo rebelde. Kabaw ka sa mga reklamo sa mga parents, rebelde mo guna sila anak. Di mo guna siya magpatuo. Kabaw ka na i-command sa ato raise them in the right way na dili sila magrebelde kanimo. Kaupat, a child's most important influences come from parents and not peers. This is the problem of OFW family. Automatic, they will give up their first command and responsibility to be ang pinakadako na impluwensya sa ilang mga anak. Ila kaning ipasa. Nak, tatay na bahala, si lola tay na bahala nimo, lola nay o si lolo tay, no? Si mga barkada.
Do you realize na kung imo nga mga anak, gadako, na ang imong impluensya sa ilaha, ni gamay, tungod kay wakay oras nila, kang kinsa man ang problema. Dili sa imong anak, ikaw. You have neglected the biblical foundational principles for the family. Do not give that up. Be the number one influence of your children when they're young and even when they become older. Tara, magsugod, my dear friends. Ikaw ang itagaan sa number one responsibilidad. Dili si Sunday school teacher, dili si inside out small group, wider group leader. Ikaw as nanay and tatay. Kaboka, ang parenting manggod, kung tanawon bitaw nimo sa prinsipyo sa Dios, full-time responsibility na siya. Deuteronomy 6:6-7. Sa panahon na magmata ka, naglakaw mo, natulog mo, naghigda mo, tanan. It's a full-time thing. Ayaw og himo sa mistake na ang daghan ng mga ginikanan ni make na mo-schedule sila sa ilang kalendar. Sunday to Saturday. Kaning Saturday, usa ka oras or duha ka oras, mo na mag-spend time tana, family date. Mo na atong quality time. And then from Sunday to Friday, wala sila, kay busy kay sila. Bahala naman, kinama bitaw ko Saturday, quality time with them. Pero ang problema, ana, bitaw na approach to parenting, namin mo tambag ni mo, ana, no, is dili na siya itsura sa Deuteronomy 6:6-7. It is an everyday thing. It is a full-time thing. Kana na filosofiya, kalibutan ho na. Na mo encourage nimo na maging busy ka, na malingaw ka sa lain ng mga tao ug mga grupo para mabiyaan nimo imong pamilya. Maka-learn ta na og lesson, painful lesson sa Old Testament, in Judges 2:7-10. Na usa ka generation na napalpak sa pagtudlo sila mga anak about Deuteronomy 6:6-7. What itudlo is about kang God. Wala sila nitudlo about the righteousness si God. Kung sa kibuhat sa Ginoo na maayo kayo. O ang consequence, ang next generation nila, wala na kailak sa Diyos. O ni sa likway sa pamaagi o sa kamatuoran sa Diyos. That is a painful lesson. So my dear friends, please pray with us. Please come. No, this prayer meeting, corporate prayer and fasting. No, that this is something serious. There's many problems in our family. Our family right now is under attack. Your family is under attack. Kumusta imong pamilya? Is everything well? If dili man, I hope you will be on your way. We will also be able to help. There is hope for our families. Aman ang magsugod karong adlaw. For many of us, it can start today. It can begin with this commitment. Lord, nakarealize ko, Lord, naagyuday ko yung mga paltos. Naagyuday ko yung mga gibuhat o wa gibuhat na mga sugo nimo. Bilang ako ang tatay, bilang ako ang nanay. I'm sorry, Lord. It can start there. Why not take this time? I ask everybody to bow your heads. I don't know your families. I don't know everything that's going on in your families. Ikaw nakabalo. Ang Diyos nakabalo. Ako lang magaranti. Dili ko prophet. Sa atong mga pamilya na ay sala gagoon. Sakit. Sakit. Sometimes we wish, how I wish, dili na masulti sa usa ka nanay. How we wish, dili na mabuhat sa usa ka daddy. How we wish na apay hope
Napay way na ma-resolve ni. Dili ta parehag stories. God does not write stories nato the same way. Sa ato diri, tugtan niya, mo go through ka it. Uban sa ato dinhi, naa siya'y buhaton na ingani. But naatay pag-asa, paglaom, permi. Naay maayo na Diyos na naglantaw sa imong pamilya. Naay maayo na Diyos na nakahibalo tanan o gitugot niya tanan kini na mahitabo sa imong pamilya. Number 1 na iyahang gitanaw o gusto na makuha o mahigugma sa iya o makabaton sa iyang gugma is ikaw. Ikaw na naa dinhi karon. Anak ba ka? Bana ba ka? Asawa ba ka? Karon, make it at a moment. Commit everything to the Lord. Surrender. Kung unsay dapat i-surrender. Undanga. Kung unsay dapat dugay na niya ginaingon, undangon nimo. Go back to God. The principles are simple. A child can understand. Will you have the childlike faith to say, ikaw gyud Lord nakabalo sa tanan. Ikaw ang nakabalo sa maayo and sakto. I'll follow you. I will not follow myself anymore. Ginoo, sa ako mga igsuon dinhi na nag-reflect ana and nag-commit karon sa ilang heart between you and them. Bless their heart, bless their commitment, bless their faith. You can make the mountains move, Lord, even with a faith na gamay ra kayo, murag mustard seed, kamay kayo na liso, mulihok magali ang bukid. Ikaw, Lord, tabangi sila sa ilang commitment na gihimo karon. Gaya sila sa disiplina, sa strength, nabiyaan to nila ilang mga nahigugma. Ila to i-surrender kay mga pangit man to, sala man to. Ug ila ng buhaton, unsay dapat. Bless our families, Lord. Give us good, healthy families. Enough is enough with sick, unhealthy, dysfunctional families. May it be true here in JCAF na maging loving ang among marriages. Maging loving ang among relationship between parent and children. For your glory, for your honor. In Jesus' name, amen.